Ang pagsupak-supak sa mga Israelita ngadto sa sugo sa Ginoo nihatod nila sa kaalautan. Munang nakaingon sila, dili nami mosalig sa mga kabayo, dili nami moisip nga among Dios ang binuhat sa among mga kamot. Kani pasabot nga ang tanan nga ilang gisaligan nga mudaog sila sa gubat, dili na nila isipon nga maoy ilang saliganan. Karon naggubat na sad sa Middle East, kuyog ang Amerika, ang Israel ug uban pang mga allies against sa Iran ug uban sad nilang mga allies. Ni-repeat na sad ang history. Niyang mga gunob na sad tang tanan ani, mga matay na ta, maglisod na tagbangon, anha na sad ta moingon, Ginoo, di nami mosalig sa hinimos among mga kamot, kani mga missile, mga eroplano, mga kwarta, di nami mosalig. Ana ram na siya. Lingiyay mong tupad. Ing namisalig pa kasi imong kwarta. Ang utan-a ba ing na nagsalig ka ng imong kwarta, hinimo mo na sa tao. Nya nisalig sa kanang imong balay, kanang imong yuta, usara man na kalinog, usara na kabagyo, usara na kasunog, usara na kabumba, wa na kayag na. Nya nisalig ka ng imong tupad. Kana hinimo mo sa naskamot sa tao kay resulta man na sa hinikapay o kinuotay. Tanawa. Mukalit ra nagkamatay. Kanang imong tupad hasta ning nagbarog. Mukalit ra ning kamatay. Ay gisalig ana. Unsa may tong saligan? Ang Ginoo. Mo na diri sa tong ebanghelyo na ingon gyud higugma gyud ang Ginoo labaw sa tanan. Tibuok mong kusog, kasing-kasing, huna-huna, o kalag. Unya human dayon, una pa ta mo higugma sa iyang mga binuhat. Higugma asad ang imong isig katao, sama sa imong kaugalingon. Ako pirmi gyud kong mo emphasize ana, unsay kalainan kun moingon ka higugma ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon versus higugma ang imong isig katao sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Nabanay kalainan o love your neighbor as yourself versus love your neighbor as you love yourself. Nay kalainan wa aong bahala na mo diya. Ang gigamit ni Jesus, love your neighbor as yourself. Unsa may pasabot ana, nakalimta nato ang atong self, unahon nato higugma ang atong isig katao, ang atong neighbor. Sige, lingay mong tupad. Ing na mas importante ka kaysa akong lawas. Ing na ikaw mas importante ka kaysa akong lawas. Pasabot, di ko muhunong og higugma nimo bisag imo pa kong kulatahon. Di ko muhunong og higugma nimo bisag imo pa kong patyon. Mao na gibuhat sa Ginoo. Ang Ginoo kita mas importante taniya kaysa iyang lawas dinhis kalibutan. Munang nisugot ra siyang ato siyang gikulata, ato siyang gilansang sa cross. Wa gid siya musukol nato kay mas importante man ta kaysa iyang lawas. Mausad ni ang ato untang patakaran, pastil i-apply ni sa Amerika, sa Israel ug sa Iran. Moingon ang Iran, Israel, Amerika, mas importante mo nako kaysa akong lawas. Moingon ding Amerika ug Israel, sana all. Nya moingon sad ang Israel ug Amerika, mas importante sa kanako Iran kaysa among kaugalingong lawas.
Nya moingon dayon ang Congress, BP Sara, mas importante kanamo kaysa among lawas. Nya moingon sa BP Sara, labaw na mo, mas importante mo nako kaysa akong lawas. Wa na impeachment. Di ba? Wa na impeachment. Nya moingon dayon tong mga nangawat atong trilyon-trilyon nga flood control o uban pang budget nga gisud og mga malita. Hala, nakaamgo na ko karon, mas importante di ay ang katawhan na Pilipino kaysa akong lawas, iuli ko ning mga malita. Pero wa na isod. Iuli ko ning mga sod sa malita. Bastang ninduta ka ha. Pertigo tong daghana. Trillions ko to, o gila tong iuli. Bastang ninduta ka, no? Pero sa inyong paminaw, iuli ka ha? Purti maganing lihay-lihay. Ako nasang mensyonon din si Attorney Ropel Banyok. Ako manang usas ako mga idols. Ako manang sundon iyang programa. Iya nasanggi pakita nga naglali si Ping Lacson o si Marcolita o ang ubang mga lawyers diya social media nagkomentaryo sa lalis ni Ping Lacson o ni Marcolita, mga senador ni. Si Marcolita, Senador Marcolita, maunay unang chairman sa Blue Ribbon Committee. Nga sa dihang mura nagnipadong na ngadto ni Romualdez o sa presidente ang hearing, nag-ilis dayon sila. Ang katapusan niyang witness katus Gutisa, o di si Diskaya, niya nikalit lag-ilis ang senador nga presidente sa Senate o giilisan sa Dias Blue Ribbon Committee ni Ping Lacson. Karon ang siging comment ni Marcolita ni Ping Lacson, murag naglihay-lihay siyang hearing na ay mga tao nga iyang tawgon, na sa mga taong dili niya tawagon para sa hearing. O ang dili niya tawagon, kadtog yung gisigihag mention sa mga witnesses. Tama nilang Romualdez, kadtog sila Bersamin, uban pa diha. Igo rang gipa-resign, igo rang gipa-tago, pero wa na gyud ipatawag. Ngano kunong ingon ana. Mutubag sad si Ping. Ayaw paglabot-labot diha, pagara-gara sa ka, murag wa sa kay imong apan. Ana, mention sad si Ping, siyang mga apan ni Marcolita. Ang pangutana karon, kinsa ka nilang duha, paminawala niya niyo sa social media, ang naningkamot pagpakita gugma para sa atong nasod, o kinsa sa kanila ang nahigugma lang sa ilang suod nga tao, nga part sa ilang self. Si Ping Lacson o si Senador Marcolita? Kamo nalay hukom ana. Nasa ko'y ako na hukom, pero inyo sad. Mausan na akong ipangutana gyapon. Nagsingabot naman ang kanini ang eleksyon 2028 kung dili pa ta mapulpog aning gubat o madayon ganing eleksyon. Kinsa kaha ang atong pilion, kanang nagmahal sa ilang partido o kanang nagmahal sa atong nasod? Kusga. Very good. Unya ron kung ang nagmahal silang kaugalingon manghatag og suborno para sa mga senior citizens og sa mga kabos, ang monggawas na sa itong mga AX, mga tupad, yan na. Mulinya mo, dili. Storya ay. Suko pa mga magwa mo lista. Mao na, muhunong na sa taana. Muhunong na taanang pagdawat anang ilang mga kwartang ipanghatag, dili na ta mosalig diha. Hindi mo ra na sa kamot sa tao. Panahon na gani is kumpanyas eleksyon 1 year before, naa gani maghatag-hatag, isalikway ta na. Bahalag wa tay kaon. Bahalag wa tay ikatukod og balay. Ngano man, klaro na kaayo ning atong dagan sa atong nasod, kanus-a pa ta mahigmata. Kanus apata mo balik sa Ginoo, matod pa ni Propeta Hoseas, balik mo nga rin ako, kay akong ninduton ang inyong kinabuhi. Pamalik mo, ay mong patuyang ang inyong style,
kita din sa Pilipinas nahugmok tag maayo, nahugno ning atong ekonomiya ug ang atong kalinaw ug kalipay dinhi kauswagan. Ang ato kunong utang karon niabot na sag 18 trillion kapin, paspas na kaayo. Adtong niaging Pebrero 17 trillion pa to, karon 18 na. Pastang paspasa. Dagko kay tag utang trillion pero why project? Hain man ang kwarta ha? Why project? Utang porting dako. Pagsuod nila 12 trillion ang atong utang, karon 18 trillion, 6 trillion ang napuno. Pero wa gyud project nga dagko. Rangarang patong niaging administrasyon na pay bill porting daghana sa mga kalsada Luzon, Visayas, Mindanao, mga taytayan porting daghana. Rangarang pa to. Karon trillions. Why project? So klaro kayo nga ni ay na naglingkod sa atong nasod nga why pagmahal sa atong nasod. Ang ilarang kaugalingon ang gihigugma. Nisupak sila sa sugo sa Ginoo nga love your neighbor as yourself. Pasabot kalimti ang imong kaugalingong kaayuhan, sigurua ang kaayuhan sa katilingban. Kay ang others mao man na ang imong neighbors. Nilingyan na sa imong tupad ang di mulingi others. Ingna imong tupad, ingna siguroon atong slat kaysa bugas. Sige, ingna atong siguroon ang pagpalit og slat kaysa bugas. Ana, tanawa si San Jose. Ato man ning ginubinahan San Jose. Nagpabiling kabos. Ngano man, magsige raman siya alagad. Di man mangayog bayad. Mag-agad ra magpilay ihatag niya. Gitudlo sa na niya ni Jesus. Og si Jesus sa nanudlo sa siya mga tinunan. Kung mo serbisyo gani mo, panghatag mo sa way pagpangayog bayad. Pero dawat lang mo bisan unsay ilang ihatag kaninyo. Kay mao na kinaiyas iyang ginikanan. Noon sa may nahitabo, gihatag yun nila mismo pinaagi sa witnessing attitude ni Mama Mary, gihatag nila ang tanan na makaluwas nato bisan pagani ang ilang anak. Gihatag kang napang slat di ninyo mahatag. Maria gani og si Jose anak na gyud gihatag, gipapatay para lagi ta maluwas. Pagkaninduta na ang argumento ni Senador Marcolita, wa ko dinhi mo personal nimo, wa sad ko'y gipersonal nga gitabangan. Ang ako lang pangitao nato ang kamatuoran niining dagko kayong nangawagtang na kwarta. Unya asa ning mga ebidensya nato makuha atong sundon. Muna kanang tanan nga misulti diha nga naa sila'y kahibalo. Hain ang kwarta mo padong nga gipangkawat, ato ginang imbestigahan. Muna ang iyang punteriya si Ping Lacson, nganong wa man kamo imbestigar aning ni ang mga tawhana? Nga naaman ta sila'y gisulti. Daghan magikadihag. Dipinsa. Mao ra ginay iyang punto. Si Ping Lacson sad, ang iya sad, sige sad siya ingon nga formality. Pero daghan silag mga inconsistencies. Di nala kumusulti kinsay pinakadaghag inconsistency, kinsa say consistent nilang duha. Pero ang ato rong gobyerno, daghan kay inconsistencies. Nabati nato nga niingon tag 20 ang kilos bugas, wa nahitabo. Hasta gani hinoon nga unta ipanghatag kay nanay linog, nanay bagyo, mobaligya pa hinoong tag 20 ang kilo. Inconsistent kayo. Muingon nga dili ta mo cooperate sa ICC nga mo-arrest dinhi sa ilang gustong i-arrest. Na-aresto si na-kidnap si former President Rodrigo Duterte sa ICC. Ito na ron dito. 1 year na itong 11 na napriso. O niya, ninggawas na ron. Niangko na si Trillanes, nga siya di ay mo'y nagtabang sa mga ICC.
Ni angkon sad ang ato karong ombudsman nga former DOJ nga duna sad sila meeting ni Trillanes para sad sa mga ICC nga operations. Sa una sige lagi yun, wa gitay kontak, wa gitay operasyon, wa gitay cooperation. Karon nanug-an na, inconsistent kayo. Sige sag ingon si President Marcos, I don't like impeachment. Ayaw na idayon ang impeachment. Wa na ikahatag na kaayuhan sa tong nason. Karon, perte, round 2 na. Siging impeachment. Daghang inconsistencies. Iampo nato kay kaning inconsistency mga igsoon sa atong mga desisyon tungod na kay wa ta mahigugma sa Ginoo ug wa ta mahigugma sa atong isig katawo. Ang ato rang kaugalingong kaayuhan ang atong giprotektahan. Salamat sa namalit og slots kay nahigugma gimo sa atong parokya pero medyo hinay-hinay pa man. Ang atong grace, ang atong halin 184,228 na kaslots, 515,772 pa kaslots ang available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. 332 na sad ang atong nadawat. Ang ato sad nga PPSC Part 2 para na ni sa atong Bell Tower Adoration Chapel. Sugod naman ang trabaho diha sa atong CR diha sad ug sa atong kadtong Apostolic Activity Center. Ang atong halin 7,955 kaslots na apay 122,045 kaslots nga available nga tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,300, 8 na sad no ka challenges ang atong nadawat. Ang atong DPR nagpabilin nga 77 pa kabalay ang atong makabered, padayon tang mudawat og tag 100 pesos per slot nga mga tabang. 52,194 na kaslots ang atong nadawat sa DPR. Unsaon to pagpalit og slots para ninyong nakalimot? Dali na ba kay tarong malimot? Pwede din sa atong mga lamisa sa gawa sa simbahan o sa ato dihang opisina. Pwede sa ninyo sa atong bank accounts, kining atong gibutang sa atong screen, mao na isunda ang atong bank accounts dinhi. Unya ang atong GCash, pwede sa inyo i-GCash, pero ang akong GCash murag puno na, kanina lang ubang mga GCash dinhi. Pwede sad ikwarta padala, bisan asa aning mga ngan nga ninyong nakita sa atong screen karon, pwede ninyo ipadala ang GCash nya, ang kwarta padala nya i-message lang ko or kami aron nga ma-claim nato dayon. Salamat kaayo nya atong pakpakan ang namalit natong mga slots. Salamat kay tanan inyong gibuhat makaayo sa atong parokya, makaayo sa katilingban ug maosad nay makapahimo natong balaan at ubangas Ginoo. Maliwat ta ni San Jose, ni Maria ug ni Jesus.